Maayong adlaw kanimo. Ang Dios Amahan nahigugma gayud pag-ayo sa tao. Tungod sa iyang dakong gugma, iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo para dawaton sa tao nga gihatagan. Sa tumong og tuyo nga maborn again ang maong tao. Juan 3:16, Juan 1:12 ug Juan kapitulo 3. Siya nga Dios Amahan dili gusto nga adunay usa ka kalag nga mainperno, kun dili nagatinguha siya nga Dios nga ang tanan makadangat gayud sa paghinulsol. Ikaduhang Pedro 3:9. Para kanimo karon nga naminaw, pamalandungi kini pag-ayo nga mensahe. Pribilehiyo kaayo kini para kanimo nga makapaminaw ka may tungod sa kahimtang sa tao sa panahon nga ang sala nisulod na sa kalibutan. Ang tao nga gibuhat sa Dios Amahan sa wala pa nisulod ang sala sa kalibutan, ang pagtan-aw sa Dios nga ri sa tao nga iyang binuhat kun siya nga Dios ang pasultihon, ang tao iyang anak. Sa panahon nga ang sala nisulod na sa kalibutan, ang pagtan-aw sa Dios nga ri sa tao nga iyang binuhat dunay kausaban. Ang tao nga anak sa Dios nahimo ng anak sa yawa, Juan 8:44. Ug ang tao dili pwedeng makareklamo niini kay Dios mismo ang nisulti. Gusto ang Dios Amahan nga ang tao nga nahimong anak sa yawa himuon sa balaan nga espiritu kana nga tao nga maborn again. Tito 3:5. Ang Dios anak nga si Ginoong Hesukristo mismo ang nagsulti nga ang makakita og makasulod sa gingarian sa Dios nga mao ang langit ang mga born again lamang. Juan kapitulo 3. Ang kahimtang sa tao nga nahimo ng anak sa yawa ingon niini, sa panahon nga kana nga tao makapaminaw sa pulong sa Dios may tungod sa pagtulon-an nga born again, para kaniya nga tao ang iyang mapaminawan kabuangan lang para kaniya. Unang Korinto 2:14. Nganong kabuangan lang man para kaniya nga tao ang iyang mapaminawan nga pulong sa Dios. Ang tubag mao kini. Ikaduhang Korinto 4:4. Ang Dios ni ini nga kalibutan nga mao ang yawa nagbuta sa una-una og sa labutan sa maong tao nga naminaw sa born again nga pagtulunan nga gitudlo ni Ginoong Hesukristo. Juan kapitulo 3. Sa mubo nga pagkasulti ang kahimtang sa tao kun ang Dios ang pasultihon sa panahon nga ang sala nisulod na sa kalibutan, ang tao anak sa yawa. Ug ang tao nga anak sa yawa mahimo lamang nga maanak sa Dios pagbalik kung siya nga tao maborn again. Ikaduhang Korinto 5:17, Tito 3:5. Maborn again lamang ang tao nga anak sa yawa sa panahon nga ablihan sa Espiritu Santo ang unahunag sa labutan sa maong tao para mudawat og mutuo sa kang Ginoong Hesukristo nga bugtong manlulos. Tingali mangutana ka, asa si Ginoong Hesukristo kay akong dawaton? Si Ginoong Hesukristo nag-ingon nga duha o kun tulo ang magkakatigom nga maghisgot sa iyang ngalan, anaa siya sa ilang taliwala. Sa ato pa dili layo siya nga dawaton. Mateo 18:20. Ningon pagid siya nga siya nagatindog ug nagatuktok sa pultahan sa kinabuhi sa tao nga modawat kaniya. Nagapaabot siya nga pasudlon. Ang pagdawat sa kang Ginoong Hesukristo pinaagi sa pagtuo mao ang panahon nga ang kahimtang sa tao nga nahimong anak sa yawa mahimong anak sa Dios pag balik. Mauna ang kahulugan sa born again. Ang pagdawat sa kang Ginoong Hesus, ako kining ipabati kanimo ingon nga giya. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw
Ako nagaabli sa pultahan sa akong kasing-kasing og kinabuhi ug dawaton ko ikaw ingon nga akong Ginoo ug manluluwas. Sulod ka karon kanako Ginoong Hesus sa akong nga kinabuhi ug salamat nga ania ka na sa sulod nako. Salamat sa imo nga pagpasaylo sa akong mga sala ug paghatag mo karon kanako sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat nga ako born again na. Salamat sa imo nga Espiritu Santo. Ginoong Hesus, himo ako nga tao sumala sa imong kagustuhan. Amen. Kung ikaw wala pa makadawat sa atong Ginoong Jesucristo, sundak kadto ang mong pag-ampo para ka maborn again sama kanako. Kung ikaw usab nagatuo na nga nakadawat ka na sa atong Ginoong Jesucristo sa miaging panahon, trace back sa imong kinabuhi, dili ka maka point out kano sa ang pizza sa imong pagdawat sa atong Ginoong Jesucristo, pwede nimo siya nga dawaton pag-utro sa pagsiguro. Kay ang pagdawat sa atong Ginoong Jesucristo pag-utro para sa pagsiguro, dili sayo. Balik-balikan ni sa pagpaminaw kini nga mensahe para sabtan gini mo pag-ayo ang tumong sa maong mensahe. Salamat.